Panalitan kung ikaw nakautang. Unya naningil na ang imong giutangan. Pwede ba kang mubalibad sa imong nautangan og mingon, "Oy ate, punungan na ng imuhang pagpaningil diri nako kay wara ba tay gipirmahan nga kontrata?" Pangutana, mahimo ba nimong likayan ang imong utang kay way gipirmahan nga kontrata? Pwede ba kang dili mo bayad sa utang kay wa mo'y napirmahan nga kontrata sa imuhang giutangan? Ang tubag dili oy. Una, ang kanang kontrata either written or verbal. Mahimong isulat, mahimong pinaagi lang sa inyohang sabot. Pinagis panag-uyon sa isig kaunahuna sa mangutang og sa giutangan, basta wa pugsa ang transaksyon sa pagpangutang, kontrata na kana. Pero labing maayo unta para dili malimot, isulat, mao na ng written contract. Apan bisan pagway written contract, ningon ang Article 19 sa New Civil Code, dili pwede nga moabuso ka pag-exercise sa imuhang katungod.